Tobit 14. Si Tobit nag-edad og 62 katuig sa dihang nabutas siya, apan human mahiuli ang iyang pananaw, nabuhi pa siya og dugay. Nagmanggihatagon siya pag-usab sa mga kabus ug nagpadayon siya sa pagdaig sa Dios o sa pagsangyaw sa iyang pagkahalangdon. Si Tobit namatay nga malinawon sa edad nga 112 katuig ug gihatagan og usa ka dunggan ng paglubong didto sa Ninibe. Apan sa wala pa mamatay si Tobit, iyang gitawag ang iyang anak nga si Tobias o giingnan, "Anak, dad-a ang imong mga anak ug adto dayon sa Media. Nagtuo ako nga ang hukom sa Dios nga iyang gipahibalo pinaagi sa propeta Nahum batok sa Ninibe hapit na matuman. Ang tanan nga gitagna sa propeta sa Dios ngadto sa Israel mahitungod sa Ninibe ug Assyria mahitabo gayud. Ang tanan matinuod ug ang tagsatag sa kapulong niini matuman sa diha nga moabot na ang hustong panahon. Hugot ang akong pagtuo nga ang tanan nga gisulti sa Dios siguro gayud nga matuman. Ang Dios dili mopakya sa iyang mga saad, mas siguro ikaw didto sa Media kay sa dinhi sa Assyria o sa Babylonia. Ang atong mga isig kahudiyo nga nagbuyo sa Israel magkatibulaag og kuhaon gikan niadtong maayong yuta ngadto sa pagkabihag. Ang tibuok Israel mahimong usa ka kamingawan ug ang Samaria o Jerusalem mahimong biniyaan nga mga syudad. Ang templo sa Dios sunugon hangtod nga magun-og gayud kini sa hingpit sulod sa dugayng panahon. Apan ang Dios maluoy pag-usab sa iyang katawhan ug iya silang dad-on pagbalik ngadto sa yuta sa Israel. Tukuron nila pag-usab ang templo apan dili na kini sama katahom sa unang templo hangtod nga ang hustong panahon moabot. Apan kung moabot na kanang panahon na ang tanang katawhan sa Israel, mubalik gikan sa pagkabihag o tukuron nila pag-usab ang syudad sa Jerusalem diha sa tanan niyang katahom kaniadto. Tukuron nila pag-usab ang templo sa Dios dito sa Jerusalem, sumala sa gitagna ng daan sa mga propeta sa Israel. Unya ang tanang mga nasod sa kalibutan mamalik ngadto sa Dios. Simbahon nila siya ingon nga bugtong matuod nga Dios o biyaan nila ang mga Diyos nga nagdala nila ngadto sa dili husto nga pagsimba. Ang mga nasod sa kalibutan magdaig sa Dios nga walay katapusan pinaagi sa pagbuhat sa iyang gipangayo kanila. Niadtong panahon na ang Dios magluwas sa tibok katawhan sa Israel nga nagtuo kaniya. Dadon niya sila ngadto sa Jerusalem o papanag-iyahon niya sila sa yuta ni Abraham o didto magpuyo sila nga walay kahadlukan hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga nahigugma sa Dios sa bug-os nilang kasing-kasing ug kalag malipay apan ang tanang makasala ug mga taong dautan papason sa nawong sa yuta. Karon mga anak ko, tumana ang akong mga tugon, simbaha ang Dios sa kinasing-kasing ug buhata ang makapahimuot kaniya. Tudloi ang inyong mga anak sa pagbuhat sa matarong. Tudloi sila nga kinahanglang maghatag sila sa mga kabus ug mahinumdum sila kanunay sa pagdaig sa Dios sa tibok nilang kasing-kasing. Tobias, anak ko, biya karon sa Ninibe. Ayaw pagpabilin dinhi. Humanimo ilubong ang imong inahan, tupad kanako, biya dinhi.
ayaw pagpabilin bisan usa ka gabii sulod sa syudad. Dautan kining syudara og puno sa mga kahilayan. Ang mga tao dinhi walay mga ulaw. Hinumdumi ang gihimo ni Nadab kang Ahikar nga iyang kaugalingong uyuan, nga nagpadako kaniya. Nagtinguha siya pagpatay kang Ahikar busa napugos kini pagtago didto sa usa ka lubnganan. Si Ahikar nahibalik ngadto sa kahayag sa adlaw, apan ang Dios nagpadala kang Nadab ngadto sa kangitngitan nga walay katapusan tungod sa iyang nabuhat. Nakalingkawas si Ahikar sa makamatay nga litag nga gibutang ni Nadab alang kaniya tungod kay si Ahikar manggihatagon man sa mga kabus. Apan si Nadab nahulog niadtong makamatay nga litag ug kini naglaglag kaniya. Busa karon mga anak ko, nakita na ninyo unsa ang mahitabo kanila nga adunay pagtagad sa uban ug nga ang kamatayon naghulat kanila nga madaog-daogon sa uban. Apan karon luyan ako kaayo. Unya gipahigda nila si Tobit. Namatay siya og gilubong uban sa dakong pasidungog. Unya namatay usab ang asawa ni Tobit og gilubong tupad sa iyang bana. Unya si Tobias ug ang iyang asawa nangadto sa Ekbatana sa Media. Diin nagpuyo sila uban kang Raguel nga ugangan ni Tobias. Gialimahan ni Tobias si Edna o si Raguel sa ilang katigulangon uban sa dakong pagkahod. Sa katapusan sa pagkamatay na nila, gilubong niya sila sa Ekbatana. Si Tobias mooy nakapanunod sa kabtangan ni Raguel, sama nga siya ang nakapanunod sa kabtangan sa iyang amahan nga si Tobit. Namatay si Tobias sa panuigon nga 117. Nabuhi pa siya og dugay, busa nakadungog pa siya sa pagkalaglag sa Ninibe og nakita pa niya si Hari Ziazares sa Media nga nagbihag sa katawhan. Si Tobias nagdayeg sa Dios tungod sa paagi sa iyang pagsilot sa katawhan sa Ninibe ug sa Assyria. Samtang buhi pa siya, nagpasalamat siya tungod sa gibuhat sa Dios ngadto sa Ninibe.